Aron nga mas Molawom pa ang paghigugmaay sa Bana ug Asawa Mahinungdanon nga dunay paghandom kay importante sa magtiayon ang paghandom kung kano sa amigiti ang ilang gugma ug ang ilang saan at tumangan sa altar sa Ginoo. Kini ang gipanayag na Archbishop Martin sa Dabawa dinhi ato Santos Kabisa nga gipahigayong kagampo adlaw Domingo ato sa Litar Sunday ang gipagpagandam sa maabot nga saulugan sa pagkamanhaw na Jesus kay kini ang sentro nga giuptan sa pagtuo nga sa Jesus wala nagpabilin sa kamatayon apan dunay pagkamanhaw nga sa Jesus namatay ug nabanhaw ug mobalik pag-usab aron paghukom sa mga buhi ug sa mga namatay. Usa sa mga punto nga gipabit sa Arsobispo, una ang kamilhon sa paghandom kay alang sa nagunang magbalantay sa daay sa Osamis ang Litar Sunday mauman paghandom sa grasyang panalangin sa Ginoo nga nasinati sa magilosab nga paghandom sa kamanghuran nga anak sa kamaayo sa iyang amahan ug sa mga pagbasa sa paghandom usab sa mga Israelita sa kamaayo sa Ginoo kanila aron makaangkon o maangkon nila ang ilang kagawasan. Busa gyatagan kayo ng pagtagad sa nagunang magbalantay nga sa kinabuhi sa magtiayon na sa asawang Bana walay maayong relasyon sa usag-usa maisip kini nga ulipon kini sa sala nga sama sa mga Israelita nga walay kagawasan busa ang nila nga hunaon kung kanus-a sila giusa sa Ginoo diha sa adlaw sila kasal o ginumduman usab ang adlaw sa paggitim sa ilang paghigugmaay. Ang panagiusa dugang pasal sa bispo sa Bana ug Asawa mas mulikod kung ilang handumon ang panahon nga sila nagkahiusa migitim ang gugma sa usag-usa kay ang gugma mulaoman kun hadumon pagbalik ang gagapon kay ang paghandom sa usa ka Mahinungdanon ug labason ang gugma sama usab sa gugma sa Dios nga diha kanato nga hadumon ang gugma og kaluoy sa Ginoo diha kanato ug basa dagan natong bili ang gugma sa Ginoo diha sa tagsatag sa kakinabuhi o sa panahon nga makasala aduna gay pagpaningkamot nga mubalik kadto sa Ginoo ug kanunay hadumon ang grasya sa Ginoo ug kayo diha sa tagsatag sa kakinabuhi. Ano di mi kamal payag sa nagunang magbalantay sa daay sa Osamis Archbishop Martin sa Dabawa Didi. Ang gugma Molawom kung inyong handumon pagbalik ang kagahapon. Ang gugma Molawom kung inyong balikan pagtanaw ang unang adlaw diin kamo gikasal atubangan sa pari atubangan sa altar. Remembering is a vital component of every relationship, and it is the same as well in our relationship with God. Kana bitawng mahinumdum ka, importante man ni kaayo. Remembering is very important in the sacred scriptures. Dugang pa sa Arsobispo, gani bisan gani sa mga ginikanan, mabati lamang sa mga anak ang mga sakripisyo kung wala na sila o handumon na lamang sila sa mga anak sa ilang mga gihimo na sakripisyo ang mga kayuhan alang sa ilang mga anak. Busa Mahinungdanon ang paghandom diha sa tagsatag sa mga kinabuhi. Bisan gali kining mga anak mahinumdum lamuon sa kanindot sa inyong mga ginikanan inikamatay na nila. Pero buhi pa sila, sometimes we take them for granted. But when they are gone, then you remember the time that they sacrificed a lot for you. Mao na nga, importante kayo kining remembering. To remember is a vital component of every relationship, and it is the same as well in our relationship with God. Di mi kamal payag sa nagunang magbalantay sa daay sa Osamis Archbishop Martin sa Dabawa Didi. Alang sa DX din si Marjong Kampalang Radio si Manuel Manuel Oron Kid Jr. na sa nagpiyan.